Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Atong iampo nga mohari ang gugmang Diosnon sa tibuok kalibutan, labi na tali sa mga leaders nga sa mga nasod nga nag-away karon. Sayod kita nga kung maghigugmaay ta, makabot gyud ang tinuod nga kalipay, kalinaw ug kauswagan. Ato sang iampo ang nahigugma nato dinhi ang ato mga benefactors and donors nga padayong nagtabang sa atong panginahanglan, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots alang nining atong project nga pagtukod sa atong kumbinto nga ang gugma sa Dios maglig-on kanila ug magsulbad sa tanan nilang mga problema. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, buot namo nga masayod kamo sa nahimo sa grasya sa Dios didto sa mga simbahan sa Macedonia. Gisulayan sila pag-ayo sa mga kalisdanan nga ilang isagubang, apan ang ilang kalipay labihan kadako ug tungod niini naghingapin ang ilang pagkamanginhinatagon bisan sila mga kabus kaayo. Makapamatuod ako nga nanghatag sila sumala sa ilang maarangan ug labaw paghani ni ana kaysa kaugalingon nilang pagbuot. Naghangyo sila kanamo ug gani namugusman nga tugutan sila pagtabang sa katawhan sa Dios dito sa Judea. Ug ang gibuhat nila labaw pa kaayo kaysa among gipaabot. Una sa tanan, gitugyan nila ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo ug unya pinaagi sa pagbuot sa Dios gitugyan usab nila kanamo ang ilang kaugalingon. Busa gidasig namo si Tito nga maoy misugod niining buhata sa pagpadayon niini o pagtabang kaninyo paghuman niining tagtalagsaong pag-alagad sa gugma. Kamu mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, sa inyong tinguha sa pagtabang o sa inyong paghigugma kanamo. Busa buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma. Wala ako maghimo bisan unsang mga lagda, apan pinaagi sa pagpakita sa tinguha sa uban sa pagtabang, buot kong masayran kung tinuod bagayod ang inyong gugma. Kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo, pinaagi sa iyang kakabos.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daiga ang Ginoo kalag ko. Daigon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awitan ko ang kadayganan sa akong Dios, samtang buhi pa ako. Daiga ang Ginoo kalag ko. Bulahan siya kansang hinabang, mao ang Dios ni Hakob. Kansang kalauman anaa sa Ginoo nga iyang Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa kanila. Daiga ang Ginoo kalag ko. Nagmatinumanon hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa mga gidaog-daog, nagahatag og pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagapalingkawas sa mga binilanggo. Daiga ang Ginoo kalag ko. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana. Kung kamo makighimamat lamang
sa inyong mga higala unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran, bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Common gyud nga madungog nako nga description sa tao, kana gyung moingon ta nga nobody is perfect. Nobody is perfect. No na no. Moto mo na. Nobody is perfect. Di man kita perfect. Ilingi ay mong tupad yung na perfect ka. Nobody is perfect. Pero sa tinud-anay naabaya sa ato ginang longing, inner longing, kanang gitawag og ma-perfect unta ta. Maobitan na inig-exam ning kamot kita nga maka-answer sa tanan nya lipay gitag ma-perfect. Naagi na nato nga joy ba nga gusto tang ma-perfect. Kana mga dalaga gusto na sila perfect ilang body. Bisan gani kamo perfect ang akong kilay, mayong pagkabadlis, mayong pagkakolor akong buhok, perfect gid unta. Sige gitag ang atong effort is to become perfect, pero magsige tag ingong nobody is perfect. Ang Ginoo gitagaan ta niya og paagi aron gyud tinuod tang perfect. Ningon sa siya diri, kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Sa in English ani, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hingpit ba? Why sayop? Why flaw? Ana no? Yeah. Unsaon man pagkasimpulas gihimos Ginoo, ingon siya, higugma alang ng inyong kaaway. Ang makapa-perfect din nato kanang higugmao nato atong kaaway. Tanawa og mahigugma kasi imong kaaway unsa may mahitabo sunod, wa na gyud musaway nimo. Perfect na ka. Pero pangaway, di ba bisag maayo kayong pagkabadlis imong kilay, sawayon lang gyapon na. Bisag manindot pa na kayo pagkahimo imong balay, pangitaan ginagsayop. Oh. Basta mangkuan ka, basta mangaway ka, kanang imong giaway, mao nay mangitag sayop nimo, adin adyo ka ma-perfect. Pero kanang nagsigig saway nato, nya ato lang gyud sigihag kana ganing hatag og maayo, moabot yung panahon nga mudaig na, wala na, perfect na. Sige, lingay mo tupad. Ing na gusto kang ma-perfect. Sige. Simple na. Love your enemies. Muna sa unang pagbasa, gidescribe ni San Pablo, ingon siya, kamong taga Macedonia, nahibaw ko nga gidamagan mo sa tanang kasakit o tanang pagsulay. Apan kay nagsunod mamos Ginoo, nagsubra-subra sa dang inyong kalipay. Nya tungod aning inyong kalipay, bisag kabus kayo mo, nagsigi mugtabang ngari sa laing mga simbahan nga akong gitukod. Nindot kayo, no? Kani daing taong malipayon, unsa man? Manggihatagon. Kanang mga tao nga dili malipayon, daw. Oh. Basta malipayon, bisag pobre, manghatag na, basta malipayon. Nya kanus aman ta malipay, kung makafeel ta nga gihigugma ta og nahigugma sabta. O nya aron unsaon nimo pagkalipay og naa kay kontrang duha ka buok. No. Malipay pa kana, labi na jud mahimong upat ka buok imong kontra, upat ka silingan galibot sa inyong balay kontra nimo, malipay pa kana.
Bisan gani din simbahan mo, simba ka, nya niya ni mong kontra din nyangi mo pag yung kontra, ang pari pag yun, na samot. Din adyo ka malipay, nya moingon ang pari, palit mo slat. Moingon ka, bahala ka, dahil mamatay ka pariya kay, di kong palit. Nya kinsa may alkansi ana? Kinsa alkansi? Ang nahigugma o ang naglagot? Oy, kusog kay na natong ingon, building maglagot. Building yung maglagot. Na ay yung lagot-lagot dia, higugma. Nakaron unsaon man paghigugma. Ang una ginatong buhaton basta mo higugma ganita ato ginang alagaran. Kanang atong gihigugma alagari. Bisan pagwa ka mo bati o kalipay diha niya, alagari siya kay maunay unang buhat sa gugma ang pag-alagad. Kamong mga ginikanan, nahigugma ba mo sa inyong mga anak? Kinsang mga ginikanan na din nga nahigugma sa anak ta sa kamot? Okay. Nya, sige mog alagad sa inyong anak o siging sugo? Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud kapanugo sa mga anak kasi gilag alagad ta sa kamot? O tanawa mga buangon lagi mo. Ingon mo nahigugma. Nya ngano sigihan man yung sugo. Mao na ang resulta hinon mayaw-yawan, makasab-an, usahay pa malatusan, makusian kay manugo manggon mo. Ang gugma dili manugoy mo alagad. Si Kristo ay ang gugma sa Dios nga nagpakatao. Unsa iyang giingon? Mianhi ko aron pag-alagad ug pagpakamatay. Mao na ning ikaduha. Ang nahigugma anda mo antos ug magpakamatay sa iyang gihigugma, dili mo paantos. O kamo mga ginikanan, balik yapon ta ninyo, nahigugma mo sa inyong anak, naara ba mo termino? Ako man ko'y anak, kamo ra ba nay anak? Naara ba mo termino nga ingon nga disiplinahon ko na? Usahay inyong paludhon, ako perting linuhuray na ko sa una. Nya dili lang paludhon, latoson pag yun kay disiplinahon. Gugma pa ka na. Tubag. Ikaw dili sa nabuhaton pa dir, yabag sa nang utok ana, kisay gaingon. Kisay gaingon. Tanawa o, kana mga linatos nga anak. Tanawa, di ba maunay mga not all ha, pero kasagaran, mahimo mga buangon sa katilingban, mga maldito, mga troublemakers. Pangutanan ang naaspresuhan, di ba kasagaran na nila dinapog, sinagpa, pinarok ang dinukol ang napresuhan karon. Kay ini kadagko mangisog mo sana sila kay matakdan man sila ng inisog. Piti sa dayon. Mao na ang resulta ng apreso. Tanawa ang kanang mga buangon nga tao, sama ng mga drug addicts, kanang mga alcoholics o kung sa padiha. Inigabot ana ngadto sa rehab center unsa may buhaton. Tagaan gid sila sa tanan nga positive approach. Di gid na hisgutan ang negative kay kun mo hisgot og negative ma-trigger man sila. Nya kanusaan na buhaton inigabot na sa rehab, adto sa rehab. Human na damage na. So kung mao man ay gikinahanglan para ma-restore ang wholeness, ang health sa usa ka tawo nga nagguba ng utok, tagaan man di ay positive nga mga actions, words and actions. Ang gugma mo demand sa dana nga kung nahigugma ta muhatag gitag positive actions and words sa atong gihigugma. Mao na siya. Kining pagpamalit ninyong slot, positive ni negative. Yan, namalit na mo. Namalit na. Ang wa mo palit, way gugma.
So ang atong halin sa atong SBF dag kagahapon as of yesterday, excuse, ning abot na og 26,221 slots. Oh, pakpak. Line of 4 na lang ang nahibilin, 49,776 79. Nya sa ako sang gihangyo nga karong anniversary nako sa akong pagkapari karong 22, duha na lang kaadlawng kuwang. Nangayo sa kuwato palit mog slot niya, labing maayo kung mopalit mo og 19 slots challenge nga worth og 9,500 or i-round off na lang nag 10,000, 19 slot challenge. As of yesterday, niabot na sad og 69 ka 19 slot challenge. Oh, fatpa. Nangandoy raman unta ko nga sa 60 ka buok. Kay ang akong unahona, ang akong edad 60 naman karong tuiga, kung makaabot pa kog November 24, nindot no? Niabot naman nig 69. Himuan na lang na ninyong 120. Di ba? Himuan na lang 120 times 2 na lang. Aron ditso. So, basin pa. Kini, bisan ka mo, maghuna-huna mo nga naay mamalit og slots, yan i-increase ng atong halin sa slots. It means makabayad-bayad na ta sa atong project. Dili ta kuan kayo, dili kay ta problema sa pagbayad. Nalipay ta. Mao na gipasabot ni San Pablo na ang inyong mga tabang bisag kabus kamo nakalipay sa atong simbahan, nakalipay sa atong katilingban. Kaysa magsigitag demand. Mo bitaw na kanang simple kayo ha. Unsay makalipay sa tao nga dunay utang, paninglan o dili paninglan? Kana bang nakay utang ba? Unsa may makalipay nimo, paninglon imong utang o dili ka paninglan? Kanang dili paninglan kay bao mo ana nya nganong maningil mangyud kas utang nga kahibaw man kang makahatag nagkasakit sa imong isig katao. Nya sa dihang nasakitan siya, wa man sagid siya ikabayad, na makak aron lang kadili kayo mangisog. Pagpamakak niya, imong gi paningil kini saad man nga sunod buwan na sad kuno. Pag abot sunod buwan bakak raman to, na makak na pod siya. Unsa may nahitabo nimo, malipay pa ka, ikaw naningil. Wa sad ang imong kalipay. Nya kay di naman mo malipayon kamong duha, di na mo ganahan nga mo tan-aw sa usag-usa. Mao na ang kanang naang utangan, ikakita niya nga nagdanga-danga na tong maningilay niya, musimang og agi. Di na mo dili mo tipas ba, dili na ba mo sugat? Kay di naman ako pag atubang siyang naong, ikaw sad nga nagsigig paningil, kakita kang nisimang siya, magsigi na sa kag tuan ng animal ay nilihay ng animal da. Muna, utang lipay, unya bayad likay ana. Anya, unsa may sugo ni Kristo para ta malipay? Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana makalipay gina siya. Nya unsa man sugot mo ana dili. Hoy. Dili. Wa mo'y kalipay. Pero doon na sa siya gisulti. Ingon siya, aron sad mo makalipay, kamo sang nang hulam, siguro agyod nga, aw di kamong misaad, siguro agyod nga tumano ninyo ang inyong gisaad. Pagpakamatay sa daanang maong saad nga tumanon gyud na. Mao na kining mga sugo sa Ginoo, dako jud kay ni siya og ikalipay. Kagahapon ming tambong ko sa installation sa akong classmate si Father Mar Balili sa iyang pagka-rektor sa Seminaryo Mayor de San Carlos.
nindot kay na nga assignment pero lisod lang. Pero ang ayan sa Father Mar anak kay mayam na siya. Kami og i-assign mi diha tingali magkapakapagid mi. Adi man sad mi mo qualify no nga among mga qualities. Dito sad mi mga classmate. Paghatag na og murag talk ni Father Mar pag humanas misa pagdayong human nihilak siya tungod sa iyang pagbiya sa parokya nga iyang gimahal ug matod pa niya ang iyang pagka-assign sa parokya sa Buhisan one of the best chapters in his life. Nya hilak siya. Siya ay human naman ta maghinilakay. Ingon pa siya, human naman ta maghinilakay. Di na lang ta manghilak ha. Kaya dito mo sa dang taga-Buhisan, daghan magay sila. Nya naingon din siya pag sige na niyang to, kamong taga-tuo, kamong taga. Nag-oy, hilak mo na igyapon. Unsa may nakapatandog sa iyang kasing-kasing, dili baya mga dato ng taga-diha. Og naaman tingali, pipila lang kasagaran, mga mag-uuma, nag-drive ang mga habal-habal, mga pobre kaistanan, pero nasinati ni Father Mar ang grabing pagmahal nila o pagsuporta sa simbahan. Nga gani sa ilang kakabos, tampo-tampo silang tag 20, bisag pila lay matampo, og misaad ang taga-Buhisan, ambot og dili ba na sila mga bakakon ka. Nga mutabang ni Father Mar sa iyang pagkarektor pinaagi sa paghatag o hinabang nga financial aron ma-improve ang ilang qualities pagkaon dito seminaryo. Mapunan ba? Kaya sagaran anigo seminaryo na ay mga mantinil nga kaon pero hinon ay kumparar ang kaon sa seminaryo o sa prisuhan layo rasad kaayo. Pero ilag yung i-improve nga tabang kuno sila. Tingali magda sila baboy dito kada buwan or manok baka ha. Pero financial man, ilar dito ipamaligya ilang baboy, ilang mga tanom nga itabang nila sa seminaryo. Kini siya mao ni ang paghigugmaay, makalipay, makatuod ang luha sa pari tungod sa kalipay. Kamong mga bana, sulay ra gud na ninyo, ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga ang inyong asawa dili gusto. Bahala nag masakitan na mo, sige lang gyud mong buhat sa mga butang nga gustos inyong asawa. Unsa may mahitabo? Mag-uol ang asawa o malipay? Nya unsa may mahitabo sa bana? Mag-uol. Mag-uol ay siya na kay magsige kag buhat sa gusto sa imong asawa, imong asawa buangon guys tanan. Pero sige lang yun, sige lang yun, sige lang yung buhat. Moabot yung panahon nga kanang imong asawa mulipay sa na nimo kay magsigi sa nagpangitag paagi nga ang imong gusto mo'y matuman. Hangtod maglumba na mo og buhat nga mahatag ang gusto sa usag-usa. Anha na diha ang gitawag og perfect family, perfect relationship. Matod pa ni Kristo, kinahanglan mong magmahingpit sama nga ang inyong amahan hingpit. Kanus ata mahingpit kung kamaunatang mohigugma sa atong kaaway, kamaunatang muhatag og kalipay sa mga tao nga naghatag nato og kasakit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna siya, sugod karon lipayon tika. Sige na. Bahala mo diya unsaon ang iyong pagbuhat. Ginaman indog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaon o gamhanan nga amahan uban sa kalipay sa atong kasing-kasing moingon kita, amahan, tiguma kami diha sa imong gugma.
Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. nga ang mga nangulo sa simbahan, mahimong panigingnan alang sa katawhan diha sa paagi sa pagpasaylo o paghigugma ug sa ingon maglarawan sila sa kabalaan sa Dios ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma Kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nasukog naglagot sa ilang isikataw, makaamgo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot magpahimulag lamang kanila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin o nabungkag tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod o kamabination, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga masakiton makabaton og kalinaw sa hunahuna, kay naila nila ang ilang talagsaong papel sa ilang pagkahiusa kang Kristo sa iyang pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makaambit na diha sa kalinaw o kalipay dito sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton to sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg pagpamaya sa iyang alan, alang sa kapusnanan sa tibok niyang santos sa simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Nagibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalit mani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, panipangulam lang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag
ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang perfection, divine perfection. Unsa may buhaton, higugmaon lang gyud ang kinsa to? Kaaway. Gugmaon lang gyud. Salamat sa nahigugma nato. May untag nahigugma sa nisla kaaway ang namalit sa atong slots. So sa akong ikaingon kaganiha, 26,221 slots na ang atong halin sa SBF DAG. Yan apay 49,779 slots nga available at 500 pesos per slot. Nya sa ato sang 19 slot challenge, salamat kayo kay niabot na sag 69 ka 19 slot challenge. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Ang akong Thanksgiving Mass para sa akong ika-19th sacerdotal or priestly ordination nga anniversary karong Huwebes puhon alas 6 sa gabi. Iampo lang maayo ang panahon. Kung makalugar pod mo, panambong na sad mo diri. Pagdamog pagkaon daan aron dili mo magutman. Kay naghumas misa basig na atay kaon-kaon ug mahutdan di ay may nalang nang naamoy dadaan aron dili gid ta magutman. So salamat kay sa inyong pag-ampo ha. Salamat kay sa inyong pagsuporta namong mga pari. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.